na ako yung plano, guys. Ako sinangag na luto, guys. Ako'y prank niya, guys. Magbutang taog ka na ay sa nga daning fried rice bitaw, guys, nga. Ato ang aparatan. Tanawan. Guys, ano yung ah? Hello, guys. So, karon welcome sa akong vlog. Na ako yung plano, guys. Magluto ako sinangag na luto, guys. Si John tayo magluto, guys. Akong giingnan nga. Ako na tayo luto. Sana ako'y prank nito, guys. Magbutang taog ka na ay sa nga daning fried rice bitaw, guys, nga. Ato ang aparatan. Tanaw na to og sa reaction niya, guys. Ato tanaw, guys, unja og sa ida kan kaluto sa fried rice. Ijahang fried rice. Ato ang palabiag asin aron mo parat. Ato try, guys. Sel! Naandam na? Dali Dali magluto na tayo, guys. Ito nasugdan. Nagkuha ko plato, guys. Kaya dali rin isagil agad na asin. Ada saja, guys. Hindi, guys. Atong halo-haloon, guys. Para madugmo ko talaga asin. Yara, guys. Sel! Yun na. Oh, kare mo. Guys, ano yung ah?